Bisan pa sa dapat nga kampanya batok sa illegal nga drugas, apan daw way mga paghuwas ang suliran sa illegal nga drugas. Daghan na usab ang naaresto. Apan luyo nini adunay paningkamot usab ang habig sa kagamhanan nga maghatag og second chance alang niadto mga tao naggumon sa illegal nga drugas. Unsa kini? Kini atong tukion sa RTV Presents ni Luan Mirondina. Sukad gihingusga ni Presidente Rodrigo Duterte ang kampanya batok iligal nga drogas niadtong 2016 daw halos adlaw-adlaw nang mabalita ang mga insidente sa pagpamusil. Ang mga biktima gikatahong nalambigit sa iligal nga drogas. Padayong nagsaka ang gidaghanon sa mga nakalas apan hangtod karon wala pay matumbok nga mga responsable. Samtang niani og mga pagsaway gikan sa mga human rights groups ang gihulagway nga mga extrajudicial killings. Nakapaaghat usab kini sa pipila ka mga tigamitan ug tigpayuhot og gidiling drogas sa pagtahan. Ang matag barangay pinaagi sa abag sa local police station mihimo og nagkariya mga livelihood program aron masigurong dili na subling mobalik pa sa iligal nga kalihukan ang mga drug surrenderer. Ang Barangay Pajo sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang usa sa adunay linahi nga livelihood program alang sa mga drug surrenderer. Pinaagi sa pagtambayayong sa usa ka funeral parlor, gihire kini mga drug surrenderers sa barangay nga mohimo og lungon. Ngilngig man paminawon apan alang kanila gawas nga nahatagan sila og panginabuhian, luwas usab sila sa posibilidad nga maunay sa ilang gihimo. Mamita man komedyanay lang may mga amigo diri ba. Delikado kuyawa nig ma. Unay tan atong binuhat diri no kung kuan-kuan labadlo matagbalik. Para man focus lang sa trabaho ba. Karpintero ang 38 anyos nga si Yael. Di tinuod nga pangan, busa sayon lang alang kaniya ang maong trabaho. Niadtong 2005, nabalhog siya sa Lapu-Lapu City Jail, sulod sa 5 ka buwan tungod sa drug paraphernalia. Dili man gud niya among trabaho diri dili man gud inadlaw ba. Nga nagkwenta na ka sa adlaw nga agi gani mo pakyaw man gud mo na imong na daghanon nimong buhat para daghan buwag parang ting sweldo daghan buwag madasa niyo ha. Ang kanhi van driver nga tago nato sa pangang Japi ang gitahasan sa pagliha sa mga lungon. 200 pesos ang iyang madawat sa matag lungon nga iyang mahuman og liha. Pero agi po ma'am kay ngano naagi po panginabuhian mo nga gihatag ba nga makakwarta mi o makalipay po sa mong pamilya. Sagad maka-assemble og upat ngadto sa 5 ka lungon sila si Yael. Busa dili moubos sa 600 pesos ang ilang inadlaw nga suhulan. Dili tiaw ang paghimo og lungon gani mag-agi kini sa makuti nga proseso. Kini sila dinhi adunay nagkalain-laing tahas alang kanila, adunay mag-assemble, magpunson, magbatak ug magliha. Pagkahuman nga maporma na ang lungon, dadun kini nila ngadto sa laing area aron usab pagsusi sa kalidad sa nahimo nilang produkto. Hinuon, kay kuwang pa sila sa kahanas, may kaugalingong mga casket maker ang naasoy punerarya nga tighimo sa mga mahalong lungon. Base sa dato sa Barangay Pajo, sukad gisugdan ang kampanya batok sa gidiling drogas niadtong 2016, may 150 ka mga drug surrenderers ang barangay. Apan sa paglabay sa 2 ka tuig, nahimo na lang 80 tungod kay ang uban nibalik sa naandang kalihukan. Sa 80, 45% kanila ang nakatrabaho na, dili lang sa punerarya, apan ang uban na hire na sa mga pabrika. 25% ang nibalik sa bisyo, samtang 15% ang namalhin na og Pinoy-anan o namalik sa ilang probinsya. Karon nga mulingkod na sa katungdanan, si Mayor-elect Jonard Ahongchan naglaraw siyang palambuon pa ang mga livelihood program sa matag barangay. Nakakita ko akong susihon ngadto sa ato ang transfer station sa atong MRF na before dako may kay area ngadto, so motoy atong gamito nga working place para sa atong mga surrenderer siguro dili lang lungon ang atong himuon kundi maghimo ta og lain pang mga livelihood para kanila. Di ikalimod nga pabiling dakong suliran sa nasod ang iligal nga drogas, busa gikinahanglan ang pagtambayayong sa nagkalain-laing sektor aron mahatagan kini og malungtarong kasulbaran. Uban ni Rinanti Quiñones, ako si Luan Mirondina ug kini ang akong short dokyo.